Guys, ako na usab no si Manubong Bisaya. Na ako karon sa usa ka kwarto no sa akong trabahoan. Kay naay nagareklamo diri nga mga kuan nga ang iladong CR hinay mo plus or barado. So atong kuanon kay atong i-check kung unsay nakabara sa ilahang bawol no. Okay. Okay, mao ni siya ba guys. So ang CR nila dari sa usa ka kwarto. Kana siya guys. Hinay na siya mo plus. Bisan og tubig atong sulayan ha. Plus na tong tubig. A few moments later.
2 hours later.
Sana all.